Broadcasters Month formal nang gibuksan kagahapon sa buntag ug kagabi atol sa ika-16 katuig nga Catholic Archdiocesan Mass Media Awards. TV5 nakadawat sa labing una niining award human makadawang entry ni kapatid Andrea Patenya. Madin Sabang, Sugin Limi. Domingo sa buntag formal nga giablihan sa mga sakop sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas Cebu Chapter ang Broadcasters Month. Diin ilang gilakaw ang Osmeña Boulevard gikan sa Cebu City Sports Center paingon sa Capitol Social Hall. Isip pagbukas sa maong kalihukan, gipahigayon ang Santos nga misa nga giselebrar ni Father Jonas Mijares nga midalit ug awit. Samtang ni anang pagkagabi, gipahigayon usab ang 16th Catholic Mass Media Award Konkama diin ang tanang mga sakop sa magsisibya sa Sugbo gipasidunggan sa simbahan. For television special reports goes to TV5 Students in Mama and Mobile Education. Lakip nga nahatagan og pasidungog mo ang TV5 Cebu nga mo'y nakadaog sa special report category human mapili ang storyang Student si Mama ug Mobile Education. Ang tigbalita nga si kapatid Andrea Patenya uban sa news manager nga si Titus Borromeo ang midawat sa maong pasidungog. On behalf of the TV5 family, daghang salamat pero feel nako aside from this award, I believe nga much recognition should be given to all those individuals out there like Nanay Rebecca katong sa story nga Student si Mama, all those individuals out there who believe nga ang age, ang kakabus, di gid siya babag sa pagkabot og education, sa paglampo sa kinabuhi. Si Cebu Archbishop Jose Palma mipadayag nga ang tigbalita adunay dakong responsibilidad ngadto sa publiko. Ilabi na sa pagpadayag sa kamatuoran ug pagpakita sa mayong hiyas sa usa ka Katoliko. Dugang niini ang tigbalita gyud ang makahatag og inspirasyon ngadto sa katawhan. And when we realize how much media becomes a very important instrument in reaching out to people, especially in difficulties na kung doon ay mga kalamidad, no? Kadali lang ba mag-encourage people to help other people? I mean, these are realities that we should be aware of. Madin Sabang, News 5. Sakay ang barkong BRP Pampanga sa Philippine Coast Guard, gibisita sa mga opisyales sa Cebu City Hall, Philippine Coast Guard ug mga tigbalita ang Lawi Sledge aron inspeksyonon ang dapit kung di nagbangga ang barkong MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7. Atol sa moong pagbisita, pangu sa Cebu Coast Guard gibadlo ang usa ka fast craft nga nag-overspeeding. Andrea Patenya, Sugin Limi. Standard na, sir. Mga pasado alas 10 kaganihang buntag naabot sa Lawi Sledge ang BRP Pampanga sa Philippine Coast Guard. You have made the cross for us a sign of strength and marked us yours in the sacrament of the resurrection. Gisugdan dayon ni Father Wesley Noel ang pag-ampo ug pagbendisyon sa maong dapit. Katong gibendisyonan, katong nalunod, labi na naghalad tag pag-ampo niadtong mga nabiktima, no, katong nangamatay sa wala mo gitay laing pinakanindot nga mahatag nila, no, nga isip pag hupay pod sa pamilya nga nabiktima sa lunod, no, naghalad tag pag-ampo. Misunod dayon ang floral offering. Kining buwak nga rosas mao'y simbolo sa pagmahal alang sa mga biktima sa nanunod nga barko nga MV St. Thomas Aquinas niadtong miaging Agosto 16. Ang paghalad niini sa bahin sa kadagatan kung diin nahitabo ang maong collision nagpasabot nga magpabiling buhi ang ilang handumanan sa kasing-kasing sa ilang mga kabanay. Sa collision site, makita ang mga naglutaw nga debris. Mga gamit ug parte sa nalunod nga barko sama sa mga mattress. Dunasay nasigpatang patayng lawas nga padung i-recover sa mga sakop sa search, retrieval and rescue teams.
Doon nagyapoy lana nga makitaan sa dagat, mao nga padayon ang tugboat sa Malayan Towage and Salvage Corporation sa pag-spray og chemical dispersants nga mao'y mo-dissolve sa oil molecule sa dagat. Samtang karong Septyembre 6, gikatakdang moabot ang suction equipment gikan sa nasod nga Japan aron pagsuyop sa nahabiling lana sa MV St. Thomas Aquinas. Giingong ang usa sa duha ka mga tugboats nakaangkla na sa nalunod nga barko alang sa pagsumpay sa suction equipment. Karon ga-angkor na sila og barko diha sa on top of the sunken vessel, no? Tapos nagmarking na sila og katong mga fuel tanks. Pagkaabot sa equipment, all the divers will do is magbuslot sila og bangag dito silang markingan na mga tanks, and then eventually isaksak dito ang suction pump. This is a suction pump to siphon the yun yung suction pump na underwater suction pump na simple but mahal. At once the expensive ordinary gadget will come to suck all the water down from down to up, then that already put something which is proactive. Inigsugod sa proseso, mag-standby ang usa ka oil tanker sa maong dapit aron kabutangan sa masuyop nga lana. Lakip na ang usa ka decompression chamber alang sa mga divers sanglit gikinahanglan silang magdugay ilawom sa dagat. Samtang atol sab sa gipahigayong ocular inspection, gisita sa mga sakop sa Coast Guard ang kapitan sa Starcraft 9 human masakpi nga nag-overspeeding. So ipatawag na to tong kapitan sa Starcraft 9, and then we'll see kung habitual ba ang iyahang pag-violate ng regulation. Kay right now we're strictly enforcing, especially na naputay mga divers diha karon sa site. Mato ni Station Commander Weniel Azcuna, kung aduna lang yung vessel traffic monitoring system ang sugbo, mas mabantayan ug mabadlong ang mga violators sama niini. Padayon na nilang gi-follow up sa Philippine Ports Authority ang VTMS nga maglangkob sa tulo ka radars. Ibutang ni sa critical area sama sa Shell Island ug ubos sa Mactan-Mandawi Bridge. Andrea Patenia, News 5. Pipila ka mga apektadong residente sa lungsod sa Cordova ni tiyabaw na sab human matud pa kuwang ang hinabang nga ilang nadawat. Cordova Mayor Adelino Sitoy mipasabot nga ang 5 million nga calamity fund gikan sa Kapitolyo gastuhon alang sa restoration ug sa livelihood program sa mga naapektaran sa kalamidad. King Perez, Suginlimi. Dili kaigo sa pamilya ni Nang Veronica ang mga hinabang nga ilang madawat gikan sa gobyerno ug pribadong sektor sukad na apektuhan ang ilang panginabuhian sa oil spill. Kuwang ragyod. Ano kuwang man? Ya kay daghamang mga on sa usa ka pamilya, daghamang mga on. Oh, hantud mahuman. Kay di man ni mahuman jud di tabangan. Gikuwangan sab sa hinabang si Manang Imelda Angko, taga Isla sa Hilutungan nga dunay unom ka anak. Butyag sab ni Nang Imelda nga ang 50 pesos kanon lang alang sa plite padong sa Cordova ug wa na siya ikaplite inig uli sa ilang isla. Sila sir, maglisod bagod sila pangorta dito sir nya. Ang uban mang mindor sila nya sama pod nga way masapi-sapi kay mabiktima naman ang mga turista. Matod ni Cordova Mayor Adelino Sitoy, kung angay ba dugangan ang ayuda sa mga residente? Ako paminaon. May tag-diretso pag-istorya. Gapon nag-practice meeting may naaman ng reklamo. Waman tumutingog ang kapitan. Gipasabot sa mayor nga ang 5 million calamity fund gikan sa Kapitolyo gamiton sa lungsod sa restoration and livelihood programs alang sa mga apektado sa oil spill. Muna yung mag-isaligan sa rehabilitation o sa pagtuon sa damage sa unasan. King Perez, News 5. Beach resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nagningaw bisan og adlaw nga Domingo. Samtang mga improvised oil spill boom sa lungsod sa Cordova na naghana. Jinky Barrio, Suginlimi. Di susama sa normal nga adlong Domingo sa dihang wa pa mahitabo ang pagkalunod sa MV St. Thomas Aquinas kagahapon na matikdang gamay ra ang nangaligo dinhi sa pampublikong beach resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mingaw sab kaayo ang mga paabangan nga mga cottages. Gani si Manang Linda nga usa sa mga manindahay og seafood gilaay kay menos na ang iya mga customers kun itandi kaniadto.
Kaya tapos sa barko gagmay na bihalilay sa una. Iko si Alex. Apan ang magbarkada nga silang Himan ug Alex, di na mutuo nga doon na pay oil spill. Rason nga nakadesisyon sila sa paglingaw-lingaw. Wala. Kay wala naman siguro yung oil spill. Murag kaning linaw naman dagat. Dihang gibisita sa news team ang barangay Daya sa lungsod sa Cordova, makita nga mas midoble pa ang gidaghanon sa nagtapok nga mga improvised oil spill boom. Kining usa ka truck nga gikargahan og mga ginabas nagikan pa sa Negros Oriental. Kining bakasi nga mo specialty sa maong lungsod, in demand lang gihapon karon sa mga customers. Jinky Bargil, News 5.